Hi guys. Sa una, mga bata pa ta. Doon nagyoy nangandoy nga may mong pulis, may mong sundalo, may mong maestra, may mong presidente sa Pilipinas, mong seaman. Kung karon guys, kung inyo na nang nakapot, iyaw po rin mo paghilas-hilas guys. Sa ligay, taas na kag-level karon, di na kamarit, taas na kaglupad, ayaw po kalimti kung unsa ka sa una. Be, suwaya na to kung balikan na to sa una. Ay ko inag, wa kay sipon sa una. Siponon ka sa una, oy. Wa pa'y siguro, nakaigit ka samtang nagklase. Nya, di ka may eskwela kung di kaya to si yung mama. Kulang na lang, igapos kasi mong bangko, aron di ka mahuli. Maaygi mo kalimot, guys. Kung unsa mo sa una, ayaw pagbago, agi lang sa imong ranggo.